Mga COVID positive sa Sitio Zapatera, Barangay, Cebu City, gipamalhin na ngadto sa eskwelahan na sa ilang barangay. Mga health personnel naglisod pagkonbinser sa mga taong positibo sa COVID-19. Ano ang report? Maampingon nga gipasakay sa mga ambulansya ang mga COVID positive sa Sitio Zapatera, Barangay, Gidala sila sa eskwelahan sa Bayo diin sila monitoron sa mga health personnel. Gabi, 63 ka mga COVID positive ang ilang nabalhin sa quarantine facility. 3 sinini adunay mild symptom nga gilahi og area, samtang laing 50 ang mga asymptomatic. Matod ni Konsehal Dave Tumulak nga naglisod pagpasabot ang mga frontliners sa mga COVID positive nga nung gikinahanglan silang balhinon. Dili masayon ang pagkuha sa mga pasyente. Gumikan kay imo pa silang kumbinsihon nga i-transfer ngadto sa Barangay Luz Elementary School. O karong adlaw, ipadayon ang pag house to house sa atong mga City Health Department ngadto sa mga nagpositibo diha sa Sitio Zapatera aron ato silang hingpit nga mabalhin kining uban nga wa pa mabalhin. Adunay 136 ka mga mulupyo sa Sitio Zapatera nga nagpositibo sa COVID-19. Busa gipaningkamutan sa mga frontliners ang pagkumbinser kanila nga mobalhin sa quarantine facility. Ang barangay na ang mututok sa pagbantay ug higpit usab ang monitoring kanila sa mga health personnel. Kay human na to ma-turnover ngadto sa Barangay Luz Elementary School, ang barangay officials ug ang barangay workers sa barangay hall sa Barangay Luz, sila na mo'y in charge sa pagmonitor ubos usab sa pag-abag sa City Health Department niining mga nagpositibo. Tungod sa kadaghan sa mga nagpositibo sa Sitio Zapatera, gipaubos sa total lockdown ang Barrio Luz. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.